Radio Kambana Live Report. Nakaangkon og taas nga public trust and satisfaction rating ang Police Regional Office Northern Mindanao sa gilusad nga Mindanao Development Authority Survey alang sa first ug second quarter sa 2024. Nasayran nga ang maong resulta sa survey nga girepresentar ni Minda Public Relations Chief Dr. Adrian M. Tamayo ni adtong September 13, 2024 sa Camp First Lieutenant Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City. Nakita sa maong survey ang paningkamot sa kapulisan sa Northern Mindanao nga mapatuman ang seguridad ug kaluwasan sa publiko nga nakaangkon og labing taas nga pagdayeg gikan sa nagkalain-laing komunidad sa rehiyon GIS. Sa maong survey mokabat sa 1,208 ang mga respondents nga mitubag sa mga pangutana kabahin sa ilang pagsalig, respeto, kaluwasan, seguridad ug pagkakontinto sa serbisyo sa kapulisan sa nagkalain-laing probinsya ug syudad sa rehiyon GIS. Sa unang quarter sa 2024, ang Police Regional Office 10 nakaangkon og outstanding satisfaction rating nga moabot sa 95.14%, trust rating nga 93.85%, respect rating nga 93.85%, security rating nga 92.85% ug safety rating nga 92.29%. Samtang sa ikaduhang quarter nakakuha kini og satisfaction rating nga 93.86%, trust rating nga 93.28%, respect rating nga 93.57%, security rating nga 92.85% ug safety rating nga 91%. Makita sa resulta sa maong survey nga adunay gamay nga pag-ubos sa ratings nga naangkon sa kapulisan sa rehiyon GIS sa second quarter ikumpara sa first quarter. Bisan pa man sa maong resulta, nagpabilin ang commitment sa kapulisan nga padayon nilang palambuon ang serbisyo sa tibuok rehiyon GIS. Samtang gipresentar usab ni Dr. Jesus W. Bisano sa Bukidnon State University ang resulta sa survey nga gipahigayon niadtong October 2023 hangtod January 2024. Makita sa dita nga ang kapulisan sa rehiyon GIS ang nakakuha og 4.32 sa safety ratings nga gikonsiderang labing taas nga ratings lakip na ang respeto nga adunay 4.1% o pagsalig sa publiko nga adunay 4.38%. Kalabot niini gipahayag ni Police Brigadier General Ricardo Layog Jr. ang kalipay sa positibong pagtubag sa komunidad sa serbisyong gihatag sa kapulisan sa rehiyon GIS. Giawhag sa opisyal ang tanang kapulisan sa Northern Mindanao nga ipadayon ang maong imahe aron magpabiling luwas, kapuy-an, katrabahuan o negosyo sa Northern Mindanao. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D 9, Noel Orino, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.